Ug di ara mga katiil kay lami man pud kay ilata og gabi, mga katiil. So maghinlo na pud ta sa gabi, mga katiil, kay maglata og magtuno na pud ta sa gabi. Tanawa si katiil ninyo. Nanghinlo na gabi para makalata na pud ta og makatuno na pud ta og gabi kay lami na pud kay ikaon og gabi. So mga katiil, karon pa pud ko nakasulay og tuno og gabi nga ang isubak manok. So lami man diay mao na nga atong dali og hinlo para makahigop ta og presko og labas nga sabaw. No? Kay naana gyud na siya, mga katiil, once nga nga mahigop nato ang kalami sa sabaw anang ato ang gabi, mga katiil, sa sa atong pagluto ana, mga katiil, makaingon jud kag, "Wow, sarap, unbelievable." Makaana jud ka, mga katiil, tungod kay samot na lami pod pagkatimpla. Siyempre lami, lamian gyud nato para ma-feel nato og unsa kalami ang gabi. So mga katiil, gihinloan sa nato nagmaayo, mga katiil, para makuan. Oh, nahuman na naghinlo, mga katiil, no? Ato rang gipang kat-kat para dali mapuno. So nanghinlo na kumanghod, mga katiil, sa manok, mga katiil, kay mao na atong isubak sa ato ang ginataan nga gabi, mga katiil. Oh, sa ginloan na og akong mama nagluto, nagkuan pud siya. Sige, tinabangay gyud na, mga katiil. So nagbunot inyong katiil og lubi para atong ituno, igata sa ato ang gabi, mga katiil. Tanawa. So anang panahon na, mga katiil, ulan-ulan na siya, mga katiil, no? Although ato ra gining miaging semana nako ni nga gihimo nga content, nga video, pero karon pa ginako ma na-edit, karon pa nako ma ma ma-post, mga katiil, gamikan kay na apikhan, no, na kuan sa oras, mga katiil. Muna nga, oh, gikagod na ang lubi sa kong mama, mga katiil, para pangtuno sa ato ang gabi nga ato ang gilatan, mga katiil. Samtang ako ana, mga katiil, naghiwa ko sa manok, wala nako pa na, wala nako napakita, no? Naghiwa ko sa manok din, gitak-ang nako, gilat gi, gilatan ako daan ang manok para pagka humaglata sa gabi, gisubak na na gisubak din nato, no? Ana siya technique, mga katiil. So first time pa ta makaluto og mga inana, mga katiil, pero pag naabot na sa paghumanag kaluto, so okay man dai, okay man dai ang dating, mga katiil. So inana man na, mga katiil, basta atong mindset nga mao nay buhaton, mabuhat ginato. O tanawa, oh, managlata ang manok ha, then nilata na pud ang gabi, so gisubak na ang manok, mga katiil. Oh, tanawa ra kalami ba ana ay wala pa gay natimplahan, lami. Tan-awon pa lang nimo daan, lami ni gyud kayo, samot nag atong matilawan, makaingon jud kag, "Unsa ka akong pangalan?" No, makalimot jud ka sa imong pangalan basta makatilaw ka ani, mga katiil. Mo na nga ay gyud mo kumpiyansa, basta si katiil mo moluto, ayaw gyud mo kumpiyansa og tilaw-tilaw di kay makalimot mo sa imong pangalan, ma-admis ma-amnesia mo kadyot. Oh, tara na, ato nang nalunod ang tuno, mga katiil, og mangaon nami ana, mga katiil. Oh, mga katiil ha, nangaon nami, daghan mi nangaon, mga katiil, oh. Oh, tan-awa. So palihog kog share, bye bye.